Good morning mga kabisaya! So it's another vlog naman and kani siya nga video is late upload siya pero ako na siyang i-upload. So kani siya diri nagpractice ang mga bata bisag init kaayo, practice sila og field demonstration kay hapit na ang high school day. And syempre ako naalang ko dinhi mananghid mi nga mag-out kadali kay naami asikasuhon. Good morning sa tanan. Hi. O diba? So guys, akong gitry, I'm using my new iPhone 10 sa halagang 10,000 pesos. Charot. Oh. Saan naman taon ni? Uy, stressed mo kitang now. Oh, ayan. So kami lang, ako lang. Nami sa sale ko. Imagine, ang amo ang billing, ini magbayad ko sa GCash is 63,000 kapin. So, amo siyang i-follow up. Ganun na ning anak, kadako ang kantidad. Diyos me, yung marimar. Basta ko yapi anak, pang balay naman na. And then, wishing na makapasa kami sa ERF na yung promotion ng Teacher 3, nag-apply ako, at saka si husband is Master Teacher. So, update ko kayo maya-maya. Ang lamig-lamig. Sa wakas, umulan din. Ilang araw din hindi umulan, guys. Grabe. So, update lang ako, ha. Bumili kasi ako ng makeup, nag-try ako. Parang hindi pa ako marunong talaga. Na ang among problema guys, mo nang balik na mi sa school from 63,000 plus ang billing, nahimo na lang siyang 4,000. Salamat sa Ginoo na mali ra daw sila og bill. So na ako karon sa ato ang reproduction center kay akong gikuha ang among bahin nga tsinelas. So gibahin-bahin siya by section. Salamat Mayor for the stippers. Naghatag sila mga tsinelas para sa mga bata. Dako kay ni nga tabang guys. Kaysa amo daghan og mga bata nga dili kaayo ka-afford, no, and mga advisor dili pud kaayo ka-afford og sila pa ang muhatag para sa mga bata nila. So mo to nga ako ang gisugo ako estudyante to document this one, and unta maabot among pasalamat no sa among mayor diri nga dapit sa Agusan del Sur. So, syempre, kinahanglan, isulat lang mga pangalan, og timing. Grabe, gyud kaayo ka timing, kay 30 ra gyud ka bata ang ni-eskwela aning adlaw. The rest nga wala maka-eskwela, dili na sila maapilan sad, kay paunhanay ra man ni, kay kulang man. Ako estudyante, we have 50 sa usa ka classroom, unya 30 lang ang tsinelas nga nabahin sa amoa, guys. Pero lipay na kay mi ani, uy, walay maghatag ani lain, di ba? 40? Dili. 9, 7. Tanggalan niya yung mga shoes. 1, ma'am. Nakuha, ma'am. Nagkulay 49, 17. May sugam. Picture daw ko dahil. Tawag na ako 50. Basta nila kang ikadawat ko. Hoy, Alberta. Vaccine man sila, ma'am. La. Vaccine mo ba? So, ang wala lagi yung ang apple So, mao to guys, na-appeal po ka-amaze ang akong estudyante. Balik-balik o pa-video-video picture. Abi niya, gipicturean siya ba? Sa iPhone 10. Lipay kay ko ani kay di ko ka-afford kung mag-cash-cash yung kong mga iPhone, no? So, mo nang ako ang mga ginagamit ng iPhone, mga daan na ning, gipaulian na sa ako ba? Yeah, nag-invest yung ko ani guys kay kung mag-vlog bitaw ka nya para sa ko ang daghan kong channel tulo ka buok kinahanglan jud daghan kay ka og memory card or dapat dakong space ba kay dili man ko ka edit good no na siya kung problema nya kung naapod ko editor basig di pod ka relate sa ako ang mga ano. So wala po yung musukol kay grabe ka busy ang mga gipang approach na po kasagaran mga estudyante ra ako mga kaila napoy kanya-kanya nga mga works, and siguro dili ko ka-afford sa ilahang gusto no sa ilang time. If ever ako silang pa-editon niya, ako ma-afford is gamay ra man na kantidad dig edit. So nindot kaayo ang camera sa iPhone 10 kay grabe siya kahayag, dahil grabe siya katinaw. Ang problema lang yun nga ako na-encounter kasagaran is ang iyahang kuan guys, yung battery kay bisag dako pa siya og battery health pero dali ra siya mapalong siguro tungod pud sa kainit, and
Okay ra siguro kung ang area nimo is Bugnaw or naka sa country nga Bugnaw or naka sa imong room nga super air conditioned kaayo. So ako ang iPhone 6s Plus nga naulian pod or naswapan og Oppo dati. Gipaulian sa kuha ba abi siguro og guba na. Shout out sa ako ang igsuon nga nagpauli ato. So ako lang siyang gipailisdan og battery, nagbayad ko og mga 800 man siguro or 1.8. Pinakay na ko ma-remember guys, pero after Ginoo nagamit ra gyapon ako siyang tugkaron, dugay siya malowbat, maabot na siya og 3 days. Na tingala ang nag-change sa battery ba kay grabe na siya kalata sa likod. So kung naamoy mga ning anak nga mga cellphone guys, ayon ninyo ipanglabay or ipang dispose kay magamit pa man na siya, mailisan pa man na siya para sa akong gibuhat ba na ilisan. Pero kung dili kahilig, ako manggod kay keep ko og mga things. And ang isa ka phone akong gamiton para mag-vlog or duha ba na siya tulo. The rest kay pang nako iban nga mga sideline pod sa ako ang TikTok shop ug sa ako ang Involve Asia, pero ang ako lang yung kalaban is ako ang time. Dili kay ko makagahin kay kulang kay ako ang time guys. Gapaning kamot ra jud ko og time management guys, gikan sa school, sa mga church activities, sa ministry, and then diri apa sa ato ang balay. So, wala man tay helper guys, so inaana ra jud ang life. And then pagkapoy na kaayo mag-rest lang gyud, dili pugson ang lawas kay mura siya ang puhunan. And apil na dira ang pagsangpit gyud og pangayo og giya og tabang sa Ginoo kay wala jud laing makatabang sa ato ang tanan. Ang Ginoo ra jud nga may naghatag sa ato og kusog. Ingon siya dira ang katudong nagpaabot ra sa Ginoo, ma-renew ang mga strength just like an eagle. So mao to guys, naglisod ko og dab. Kapila na ako nag-retake ani kay perting sa ang mga bata dinhi sa akong palibot bisag kung saan ako pahilom. Ang gusto lang man ako ipaabot is salamat kaayo Mayor sa mga tsinelas. Maulang, although ang mga bata nagsigig pangita aning mga color, halag yun, pinulihay, gusto nilag pula, kuuto na putong nasa ilalom kay ang green na pud ang naa. So napad yun ni sabat guys. So ang nahitabuan ni dili na sila makapa-exchange kay ang ilahang mga sizes is maora gyud siya fix. The same lang tanan unya ang mga dagko nga mga sizes na sa grade 11. So thank you lang gihapon kaayo Mayor sa imuhang pagpaabot sa imuhang gasa sa mga estudyante. We are the grade 7 section gold saying thank you, thank you, thank you, thank you. So mo na siya na stressed og nalarlar na ako ang beauty, init kaayo, igang kaayo, nagtampusok ang mga bata sa ako og na isa ka model nga sigig pa picture o pagpapa. Si Razel. Ayan, nangasaba na si teacher dira nga side. So mao lang to, ako din silang gipugos. Ako silang gipaingon nga thank you Mayor. Thank you Mayor. Sige balik-balik kay ma'am ilang giingon. Ingko dili ma'am, Mayor dapat. Diba? So mo to siya guys. Daghang kay salamat sa iyong paglantaw ani nga video. I hope nga makaabot ni kang Mayor no. Unyaon sa dayon? Wala lang. Thank you kaayo Mayor. Salamat guys sa paglantaw. Thank you very much. Og sa ako mga estudyante, ang mga wishes ang panghinaot mabantayan or ma-review ninyo ni nga video. I hope nga magpadayon mo sa inyong pag-eskwela, bisag unsa man kalisod ang inyong agian sa kinabuhi. Daghan magpagsulay, walay pamasahe, naay balatian, naay mga broken family, mga away sa parents. Padayon lang jud mga bata kay dili man sa tanang panahon ingon ani ang dagan sa life. So siguro ingon ani ang inyong sitwasyon karon, laban lang ta unya, kapit lang ta dra sa Ginoo, mga itagtabang og giya, mga itaog kusog no, pinaagi sa mga pag-ampo kay wala jud laing makatabang sa ato. Ako produkto pud ko sa kanang kuan lang, working student. Pero wala ko pasagdi sa Ginoo og nakalampos ko sa akong pag-eskwela. Mo wala jud imposible sa Ginoo, guys, og mga estudyante. Thank you kaayo sa inyong pagkabuutan, padayon sa inyong pagkabuutan. Salamat sa paglantaw ani nga video o di ba nagkahiwi-hiwi na akong gisugo pag video ani, giunsa na ni niya, maura to. Thank you, ma'am. Dili ma'am. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor. Sige, 1 2 3 go. Thank you, Mayor. Ang uban na pa sa gawas, ako po diri wala. Oh,
Thank you, Mayor. Thank you, Mayor.